nag-antos na sab sa mga motorista o konsumidor human nga gianunsyo sa pipila ka mga kompanya ang bag-ong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo nga ipatuman or epektibo na alas 6 karong buntag adlaw nga Martes, November 4, 2025. Upay sa talaan musaka sa 2 pesos 70 centavos matag litro ang diesel. 1 peso and 70 centavos sa matag litro sa gasolina o 2 pesos and 10 centavos sa matag litro sa kerosene. Ang maong price adjustment giingong resulta sa paglihok sa presyo sa krudo sa world market nga parayon nga nakaapekto sa lokal nga merkado. Ikabala kasabsaw sa kadriver nga si Boy Totong nga makadugang kini sa gasto sa pang-adlaw-adlaw nga biyahe samtang laing pipila ka mga konsumidor ang nag-ampo nga magpabili na ang presyo sa sunod nga simana. Samtang sa interview sa DXDC Armin Davao kang Maning Duran, presidente sa Southern Mindanao Diversified Drivers Operators Cooperative Consemdoc, kada kung epekto ang oil price hike sa pagpamasada, dinaangay na matud pang bisitahon pagbalik ang oil deregulation law nga mao karon ang nagapalisod sa mga motorista nga apektado sa parang pagsutoy sa presyo sa produktong petrolyo. Ato mga napamahayag ni Maning Duran, Semdoc President. Among yang wala i-revisit nila ng oil deregulation law kaya tulang ang oil deregulation law muna yung resulta na kada Martes na kataas kaya namugda mo ko na ang balawad para proteksyonan ng mga negosyante. Inoon wala na plano nga magduso ang grupo sa paghangyo sa pagtaas sa plitihan, diin sila nag-aga na lamang sa ilahang central office.